Radio Gambana Live Report. Mukabat sa 500 pesos ang multa sa mga tag-iya sa iro nga nagpasagad sa ilang responsibilidad isip mga pet owners. Nasayran nga nahimong kaabag sa City Veterinary Office sa pagpahigayon sa pagpangdakop sa mga naglatagaw ng mga iro sa mga kabaranggayan mao ang mga opisyal ug CVO sa barangay. Una nang giklaro ni Dr. Lourdes Calyao sa Ozamis City Veterinary Office nga madala sa ilang mga sakop ug diretso nga mabutang sa dog pound ang mga iro nga walay moangkon nga tag-iya. Nga mahimong mabawi sa tag-iya ang ilang mga nadakpang iro apan gikinahanglan nga moagi kini og saktong requisitos ug pagbayad sa penalty. Kani yung atong mga iro na panggit sa atong bataon sa Rabies Act of the Philippines nga kailangan gid siya na naara sa imong compound. Dayon kung wa kay coral dapat naka-cage or naka-leash ang itong iro. So oras nga maglakaw-lakaw na siya diha saktuhan ko na mo madakpan ang atong penalty na is 500. 500 first offense sa man. Dito naman sa data kada madakpan siya 500. So how about atong walay maangkon kanang mga kanang wala mo angkon ba tata mo nang madala na to dito sa madala dito sa tato pa wala gid siya tagya. Nasayran nga temporaryong giundangan sa City Veterinary Office ang pagpandakop sa mga latagaw nga mga iro sa tibok syudad sa Ozamis sanglit kamulo pa ang pagtukod sa dog pound sa Dakbayan. Gisiguro ni Dr. Calyao nga subli nilang ipatuman ang pagpandakop sa higayon nga mahuman na ang maong proyekto sulod sa 90 ka adlaw. Alang sa DXDD ang Radyo Kampana, ang radyo sa simbahan. Kini si Double D 28 Rick B. Agustin alang sa Danag sa Dakbayan. Radio Gambana Live Report.